Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga babayami. Ayap maniman tuway maalan yan na kilangan tanong sa isa makampat. Nagyang kaiya pupeng nga sa sabapan kukap kesuok kiya iblis kuya maanan yan na manusia. Anto noono ni pupeng nga sa sabapan aka pupekasaper kuya maanan yan na manusia. Ugay na si kuda tanong sa ipna maanan yan na kapag usaya na daan tanurumpasin na pakasagadan sa makampat. Agyang kaiya buntal akiad na wallah, kuya maanan yan na mga jin. Ay akiad na wallah si kuya maanan yan na mga jin. Na miyaw na sirandan sa mawatan adiso Adam, alaihi salatu wassalam. Sebut ng tanong si sagyang kuya maanan yan na katiru wallah. Guwa niya tiruun yan ko mga malaika. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Buwani na Peter wallah si kuya maanan yan ng mga malaika. Amata na sakan na pagad na ko udi na pagambaal ako sa khalifah kuya maanan yan na liyaw lupa. Aya ini sembagong mga malaika na tigiran na upaman na pagadeng ka sa maanan yan na khalifah kuliyaw lupa na pemakaragiray niran suya maanan yan na mga rugo. Nas kami na aya buwag yami diinggal bakan na ipetes bihamis ka giamis ka di ipudipudin, nagwayamaanan yan, nagiamis ka di imbanto-bantugan. Na aya Peter wallah na tigyan na mata-mata na sa kana katawanakan, sunganin ayamaanan yan na dinyo katawan. Giyan na ninanausa ayamaanan yan na mataan na miyaw na maadan so mga jin, mga syaitan, adiso ayamaanan yan na mga manusia. Aya kiad na wallah si iko ayamaanan yan na mga jin, na puunsiran sa apoy. Na sa mga malaika, na puunsiran sa sindaw. So amatan o Adam, na ayakiad na wallah, na isa nagyang kaya maanan yan na kinirupan yan. Ayamaanan yan na puunsi ayamaanan yan na lupa. Ayakiad na wallah sa kaya maanan yan na mga jin, na papalyugatan siran mambu sa kasimbaayran si ikwallah. Sa datarn o kapapaliugatir kita no Allah sa kasimba at tanoron. Nagyutod niya maanan yan na miyang betad aad na mimbalo yung maanan yan na Muslim na aad na mimbalo yung mga kafir. Sa datar naging yung maanan yan na skita no yung maanan yan na mga manusia aad na Muslim na yung maanan yan na aad na kafir. Inad no Allah so yung maanan yan na mga jin. Na aad na inibigay kira nakapasang kapakagaga adi kagawa yung maanan yan na mga manusia. Ugay na kanauba kagiya miyatirwa adnap ke adna ka pekap gagayran na disuya maanan yan nakapekagagatano kapasangiran aknaw batano kapasang na batanwiran na maanan yan na kalalang kulubi sa maanan yan na kapasang. Di bata bula bawrun sa maanan yan na manusia asi di pagapas ikwallah. Ayaki alawya kiran wallah na deden akapekakaid o mga syaitan o di na mga jin na rumor sa miya kalubalubay ay maanan yan nakapeka kaid aging kayamanan yan na mga jin o di na mga syaitan. Tanto ang malubay siran. Aya kiad na kiran wallah. Inibigay kiran wallah ay maanan yan nakapasang. Nalangwan na piklasyan yan na buntal o di na ropaan na pagkagayran agiran dimbuntalan. Kapakayo pa maabuntalo ginawain ka. Kapakayo pa maabuntalo yung maanan yan naloks ka. O di na kapakaya maanan yan ng buntal siran sa pimbar nga buntal dataro mga pangayaman.
ayabu adiran kegaubayran yang maanan yan nasalinan na subuntal o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bagay kiram panwala yang maanan yan nakapasang alangwa na piklasya niya nabasa na katawan niran. Upama ko suwe maanan yan na mualij, pamumulong, nakatawan yan sugi ikiran di amanan yan nakipentagan na kapakaiman ng bitira isiran sa sadin sa kabayan na amanan yan nabasa. Kapakayang bitira isiran sa amanan yan nabasa-basa Arab. Basa Tagalog, basa Amranaw, basa English. Api ang tunaw na klase amanan yan nabasa. Na diran di amanan yan na pagkagayran na amanan yan na giran di mambasa. Ginan inibigay kiran wallah ay amanan yan na mga kapasang. Ayaki adnawal ako ay amanan yan na mga jin. Na telo siran kaklase. Telo kaklase. Paganeron kaklase, na tiaguan siran wala sa maanan yan napapak. Agiran to di imi pelayo-layog ko apia anda siran dan pesung si sagyang ka iya dunia wala. Ikadua, ka grupo ay maanan yan. Na mga jin ina din wala, na makambubuntal sa buntal ang mga nipay na gubuntal ay maanan yan na mga aso. Balaboro ni gira so mga ito mo pa mga aso. Kagyuto ay maanan yan na maranis iko buntalo ay maanan yan na mga jin. Inumi aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aigira amiyay niyo kung mga walay niyo mga darpa iwag yung kutuan nipay udi na orang udi na apia antuno uno na klasya kaya sa lakawang kanuro na mapapadalam matatago si sagyang kuta mga walay niyo na daan niyo rumpasin na terua aliw ka. Makatalo niyo sila na yamaanan niya nakasapari. Liw ka. Na amay ko si ikusuldo makatalo na di din papagalin na nanao sa pure yamaanan niya nanipay. Ha? Kapakaid na yamaanan na buno niyo. O mano ba yamaanan niya na managino to na yamaanan niya na paliw na din yung buno akagito na yamaanan niya na mga jin. Ikatalo yamaanan niya na buntal akiad na kiran wallah na ayamaanan niya na isen o buntal tanwa yung maanan yan ng mga manusia. Di isiran di itilay nga dumambu. Si isirang ko yung maanan yan ng mga darpatano mismo. Sirang ko yung maanan yan ng mga ingitano mismo. Gina ni itilwa yung maanan yan na buntal akiad na kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Miya kay sa anuman na Bilal radiyallahu anhu. Na muunod ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumyong sa desel. Na tiundugo Bilal ka inuitan yan sa ig. Na badan sa lakaw sa yamaanan yan na ginawa Bilal yan gian na adataruwad na giitataro di ipapawala. Na ini pamamsaw to yamaanan yan na Bilal na kagi kung makapasad sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iniisayang ko Rasulullah, ya Rasulullah. Anto na yung kutam yan gakana giiyamaanan yan na papawala. Magigisaraw siran. Na aya ini sembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gyutu atigin man na ina mga jin. Na miyake pasad siran rakn. Kamariridu suwemaanan yan na mga kafir ajin na gusto mga muslim mga jin. Na miyake pasad siran rak na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa aya kaya tidawaan nira na dirang paparwain na sudarpa. Na aya ini imasadak nung na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sumanga mga muslim mga jin na siya kan siran piya kabaling kuya maanan yan na mga palaw. Kau to. Si ikusag yung mga kapuruan o pamaayamanan yan na mga palaw. Nagusi kuya maanan yan na mga ingit tino. Di nga amanan yan na mga ingit tino. Na siya natigin man na ipiya kabaling sa mga kafir ang mga jin si iku mga kababaan o yamanan yan na mga palaw. Dataro pa mga girbo. Nga, ad na mga girbon. Nagusyakan siram natigin man ipiyakabaling ko kayamanan yan na lewa waging kayamanan yan na ragat. Gito suyamanan yan na kaya paki ima sa dagyong ko mga jinsi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakagya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kaya suguon wallah na rahmatan lil alamin. Ayamanan yan na limu gagaw ko ayamanan yan na intirud no pa maadunya. Na sadin sa mapapadalam si saging adunya na padun ay maanan yan na kagaganggaman o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sabab ko kapapakaraw agyang oras na usain tano sa makampat agyang kaiya pupeng nga sasabapan ko kapapakasapr o manusia, kapkesoki ko yung maanan yan na manusia. Paganay ron, apkasabapan sa maanan yan na kapkesoki ko yung maanan yan na manusia. Nagyong kutwa al-khawfus syadid. Andid ni kitaral wag yung kutwa kialak ka. Kalak. Nagyutod ni pagutob na syaitan. Udi na jin. Nagyuti ka pakasuldian ka. Tanudan tanwagi nga pamagusin tanu sa ika, madakal ko mga bangsa tanu apkasukan na syaitan, ugiid na isitan o kira naging kaya maanan yan na pangalawin tanu sa ika, adin din apkatong kira nagib ka sa bapan. Paganayro no itong naging nguta al-khawfus syadid. Nguta mini taral wag yung kutwa kalak, na pagutob no tuwa marata, nagitod ni kakunutunuti ko yung maanan yan na kakadairon sa tanud. Ikadwa, na al-ghadabus syadid. Andid ni kitaral wag yung kutwa gani, rarangit, na pagutob no tuwa marata, nagyutoy kasabapan sa kakasuukir kaayamanan yan na iblis. Ikatlong nagyang gaya al-huznu syadid. May taralwag yung kutwa karata ginawa. Yung kutwa kapakambuko. Na andid niya maanan yan na karata at tanto ginawang ka nagyuto da ni pagunutan niya maanan yan na kakaliwat o manusia. Andid ni kaliwat o manusia, nagyuto di kesol kiro na yung maanan na dyan. Na adin din na din pagkatanor agyong ko tayo maanan yan na utkyan. La hawla wala quwwata illa billah. Ayay kapat, nagyang kaya al-ghaflatus syadida. Ayang maanan yan na kalipat. Ayang maanan yan na andid ni kitaralwag yung kutwa kialipat ka. Amnesia. Alzheimer. Di, mga sakitay. Pagkasuwi sa wata, suyamaan na manusia. Di na mga pada isa yung maanan yan na kapkesuki amarata si ko yung maanan yan na manusia. Ikalima, nagyang kaiyak kitaralo ayang maanan yan na babaya. Andid ni kitaralo wag yung kutwa kapkababaya o yung maanan yan na manusia. Nagyutod ni kapkunutunutiron sa yung maanan yan na ayang maanan yan na kapkesuki ron upang amarata. Madakla andid niya manan yan na kaya babayan na mini koroto di na ginawa man yan utatig tanwa exciting. Nabud kaya unutunutan upang kaya wafat yan dan. Tunga na yan miya bububoy na yan manan yan nabud na inatake upama. Ikanam, nasukap kelalima o manusia si kuya maanan yan na jin. Melagi-lagi do katawan yan anta kadin yang katawan. Anto na mga sampul. Ibarato pa man na sumanusia na kiyaududan yan upama saig agyong kutemaanan yan na jin. Inwini sa paru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balabaw si kuyamanan yan na mga bayi ay gira pagudud kanu sa mayawaig si kuyamanan yan na mga drainage agyong kutemaanan yan na lababo na kailangan na di ka di makang bismillah. Ngay no? Na upama ko makabubus ka ro sa yamanan yan na jin Muslim anta ka kafir. Katawan tanwag yung kaya mga jin na di tanong silang di may pluma maka, may pluray ko yung maanan yan na mga walay tanong. Ro silang kibabaling. Na andad ni kapakaudud ka kiran sa mayawaig, ada ka makang bismillah na tarutopad na yung maanan yan na sulkang ngayran. O man umiyak bismillah ka, na ayaw maanan yan na di kairan din na yung maanan yan na kasukan. Di kairan na yung maanan na kasulkan. Ando man yan, ayaw maanan, kaya buhusan ruwa di nga katawan. Kau to. Kailangan din ko yung maanan yan na kakaro ka bintang tanong ko, ay maanan yan na katatagutan ko, sulda walay, si ko kawyawig tanong, itano di makang bismillah. Lan yung mananan? Na, ikadwa, kapag kayo pa lumibod ka sa wator, namya ka tanaro na kaya tanan yan, upaman naging kaya maumpla ko pa maajin. O di na lumya lakaw ka na, kaya dapuan ka pa maaging ajin. O di na yamanan yan na ad na rin irikan ka ng miya, subat ka aging ajin. Ha? Opman o di ka di makang bismillah na api ake miya gragrasiran na din na bangon yamanan, di ka rin din na yamanan yan nakakaidan. Giyanan. Inuwi ni sugu ay manan yan na sul ka si ikutwilit na si iko ay manan yan na mga baniw tanong na kailangan na di ka di makang bismillah. Napkabati akag yung uta, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Andid ni kabati ang kasan na miya
Kaya sa pangandun ka sa pangilaylayan naging uta mga dyan na. Andit manidingong kabati bubayami, pagaryami, na sadin-sadin ka rin gulaw laan sa sulday maanan yan na toilet na paglin ka din pakilayway maanan yan na mga dyan. Kadar pa iranan ang mga resikanan. Kau to. Giya iyagyan kaya mga alawit tanong na giya ipupanga sa sabapan sa kapupakasulak way maanan yan na dyan si ikway maanan yan na manusya. Maapdo nagyong kuto ay maanan yan na ibarat, na sumyuld kasi ko yung maanan yan na mga darpa. Dataro mga walayo pa mainawaan, udi na sa kalasan na milalis ka na kaya takawan mo pa maaging kayamanan yan na may pag-ubayin kayamanan yan na dyan. Na igirada ka makalindong si ikwallah na taro tupad na yamanan yan na kasulkang kairan. So sabab si, na inshallah ta'ala na pugumanan tanong buwag yung kayamanan yan na diskasyon tanong si saging kayamanan yan na makapantag si iko yung maanan yan na mga jin, na gusto yung maanan yan na okay to kita yung maanan yan na kapakimbulong, na gusto kapamulong si saging yung maanan yan na isin na yung mga gdaman, da isin yan na mapasang igira sa manusia na misakit, ko yung maanan yan na kawyag-yagyan. Nag-assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.